Kani nga to mga kahago og pagpaningkamot moabot ra man gyud ang panahon nga masuklian ba? Dili ra po siguro ta pasagdan niya basta molihok lang pud ta. Og sa akong mga amigo no nga dugay na mi wala nakabanding na aragi ko diri medyo na usab lang ang atong papanginabuhi kay natay laing priority. Dili man sagud pwede nga magsige ra tag lingaw-lingaw kay unsaon na lang nga ato ang umaabot. Gisakripisyo na ako ang akong trabaho ug akong mga banding sa akong mga barkada. Kay lagi na nata diri nagpokus sa ato ang gamay nga negosyo. Pero wala ra gyapon ta na usab no na ara gyapon nagpabili ng atong pagkamayong tao. Ginagmay ra mga itong negosyo diri no pero sige kaingon ko na bahala ginagmay basta kanunay. Tagandaghan na pud napa-inspired sa ato kinabuhi no labi na katong since day one nga mga supporter nato. Kay saksi gid sila kung unsa ang ato ang mga failure ug ato mga pagpaningkamot sukad pa sa una. Idlas kayo sa ko ang grasya no pila na ka negosyo ang akong gisudlan pang upat na gining na nata diri sa ato ang gamay nga farm. Nado tay bisita no nga niari sa akong gamay nga farm nya kay bawo siya sa atong story ba. Og na-amaze gyud siya sa ato bisan kapila pa ta na failure padayon ra gyapon ta sa atong gibuhat sa atong kagalingon. Pindot mo to natay goal sa atong kinabuhi para magbusigit ta ba nga mas maningkamot. Og kaloy sa Ginoo no niabot gyud tag usa ka tuig sa atong pagpaningkamot sa atong gamay nga negosyo diri sa atong gamay nga farm. Og para nako mao na ni ang grasya nga dugay na akong gipaabot na anak ko gamay nga negosyo plus ko paginako ang akong pamilya. Simple ra gyud kinabuhi nya wala kayo problema. Og naargi ko kanunay sa atong gamay nga farm no nagpadayon sa ato ang gamay nga negosyo. Wala na tong panahon nga masigil tag rise bisan asa. Kay asa ra man na ba kung stable na nga ato ang pagpanginabuhi. Bitaw kani atong vlogger mao ni nga ato ang morning routine or everyday routine. Kani nag yung mga hiupan nato no ang adlaw nato ato bangon na natay pispan, pigiri og poultry farm. Nya ato pa nagsabayan sa pag-vlog para napay dagdag kita sa ato ang gamay nga negosyo. Og focus ta sa atong gamay nga negosyo kay gamay na kikitaan karon sa Facebook. Og dili ka million views less gyud kitaon ang dollar. Mao na nga ubang vlogger na so dalan sa pag-promote og sugal. Bisan og kontra gusto sa ilahan no pero kadali mo kay ang kwarta basta mag-promote ka og sugal inal lang gigrab. Kay easy man ni manggod basta mag-promote ka. Og bisan ako kung muli ko akong utok mo dawat man ko og promosyon. Pero wa sa lang karon kay kanang kwarta mo na sa hangin wala ra po na dayon. Kinsa mangod po ang di madani anang mag-promote ka og sugal nga perti masandag ko og offer. Pero naagod gyapon mga vlogger nga wala ginagpada kanang mga ligon og baruganan ba. Dili sa takabuot sa uban kay lahaman pud na nya kitang tanan ginahanglan kita og kwarta. Mao kani nga to bahala ginagmay basta dili lang kita masiruhan. Og sa tinuod lang tungod nga nakadaghan na ato ang mga followers karon nakadaghan sad ang nasigig pa-promote sa to Pero dili sa ko gusto nga ma-discourage sa akong mga followers mao nga wala sa nako dawata. Pero ga-promote gyud ko na sa una. Bitaw basi natinga mo ba nga nunay mga piso ni atong gikubit nga mga itlog. Piso na siya sa ato mga native nga mga manok. Ako nang ibutang sa akong incubator kay wala man siya nabuak gahapon. Og giniglagsik na ni ato na ni balik dito sa mga manok kang Bisaya. Og mayon ta mo piso na niya mga itlog karon kay gamay-gamay ra gyud ang piso pag niagi na tong gi-incubate. Nya na pag namatay mao nga mao na lang ni sila. Still processing and learning kita dirin tapita no. Pero gadali kita nga managhan na ato mga manok kay daghan ang gapaabot to nga mga buyer. Ug mao sila ato mga baboy no large weight and doros day ang ginikanan nila. Usa po ni sila kaingon no nga nung wala na kay tanang maligya sa atong asula kay ato namong gisagol sa atong mga face diri sa ato ang baboy. Nya og nasa tay mga guwang nga mga gulay ato sa ipakaon nila. Ug wala na sa nagunahin ato atong gulayan no kay sige na mong pud uguwan. Og karon nagsige na pud ta pang harvest ato ang mga gulay.